welcome to my channel. Mayong buntag, sir. Kumusta man? Ano sa itong pamatay na, sir? Kaya ano sa ito? Ano ito? Supak-supak sa akin, no? Tukar-tukar dyan. Ano sa man mo? Banhod? Ano sa man? Banhod? Banhod na tiil? Ano sa pa? Banhod lagi ng tiil? Sige, sige. Dugay-dugay na ko, mahilot na. Busy lagi kayo, no? Asa ka ito mga adresar? Playa. So ayan guys, shout out sa taga Playa, may buntag sa inyong tanan, no? Nasa story atong tabangan, no? Siyempre, inubanan sa pagkampo atong tabangan, no? Kaya di man makaya kita-kita ra pud ang kuan ani, mohilot ani, no? So of course ako ang mga subscribers nagasuporta, nagapalo sa kuha. Shout out sa inyong tanan. Kumusta na mo diha, no? Sa nagatanaw sa kuha kanunay, no? Kumusta na mo diha? Shout out po sa kuha mga viewers outside of the Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel. India, Indonesia, United States. Thank you so much sa inyong pagtanaw, no? Sa pag-subscribe, sa yung pagtanaw. Of course, sa mga ako ang kaubanan din sa Saudi, kumusta na mag-shout out sa taga Saudi Arabia, Riyadh. Ayan. So magilot na ta guys, tanaw lang ta kay magilot na ta para maayos si sir, no? So magilot na ta guys, shout out sa taga Playa, Digo City. Wala ka number ito. Wala ka number sa kuha. Ay number ay set ko na ko kay. Ito to nanawag na ko. Sawa na ko. Mo po naman sa YouTube mo ba? Kamu tata sa. Pero kamu sa kuha. Sawa ta ko ko. Kana okay ka na? Sige. Kung babae mo hilot pa. Hilak? Mo ba? Babae mo hilot mo. Gabi? Gabi. Lugay na. Sa gabi? Sa gabi? Matusita mo? Pas mo ba ito tuloy no? Johnny the Fox. Dapat bisa ako mamungin sa ganito. Pero wala rin tao. Hindi man naagi lang mo. Ala, ano sa kanila? Paingon dito na sa motores. Lock dere, ma'am. Lock. Nakalock? Lock na may tao. Uy. Yan kan amo. Hindi, kinakako. Nakag-number, sir. Big! Ano to? Ano, dilhay na. Igo-igo ang gusto na anak ba? Pagkaon na ako. Kung kami naman nagkaon, wala din na napuan ganit na extension. Pero diha ni ko ni ana nang diring tubig oy. Mas ubos. Yuta man, yan nakaguna naman si Yuta. Pero magawas sa tubig ni dire gyud siya kay murag mas ubos taas man ang diha, ubos naman yung dire. Dire gyud dagan sa tubig. Hindi, kaya nalugong man ang mga anak dito mo sa ilalim. Nakabukan naman siya. Balik na lang mo para sa anak. Mapuan na mabukasan na ang leaking, ano, boss? Ang kinin dire tama sa yung sa CR. Kaya
ang naroy tubig, ang diri naman si Arog kini. Ang iyang lababo wala tubig kaya ako mangikundin. Kundim ni mo. Ato na iti dito, gitanggal to ang tubig, piko ang hose. Oh. Ano tubig, kutob lang itong So nadre ang kuan. Okay ni, paingon dito sa kontador. Ang tabo na ron, Isa na po. bilisan na lang. Bilisan tanan o Dili, ang katong dito sa likod mo, wala man itong problema. wala ay problema. Oo. So dire malan dire ra ang kuan. Kung diyan si Array, sumpay dito sa pin. Paingon dito sa kontador. Anak na lang. Dahil mo po daan na doon. Wala na po sa balay na dito. Ako mo na yung balay. At nata ka mo na. Ang expected na. Yan, dito po, ito pa pala sa diri. Pero gitanaw na mo na din na wala mag-ibig yun. Sa banyo. Nabeliking nga di makita no. Makita mo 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 sa ato. Di karon ba kanang mga natabon-tabunan ba? Makita mo Saan mo. natin makita ang diri? Makita mo mo. Fuck out. Good shit. Good shit. Patingon ako na yung pitpon. Tingnan to, kung gihapon, tapos dire ratak, dire ratak ang tubig niya. Yung panitalan to kung meron dito kay. Kani dai, ato dili lang sa magkati. So mo na sa, briko mo na dito, mo na sa tip. Tindog mo na niya. Naman kay. Natabunan ang gud sa mang. Ambil ang cellphone daw. Girl, ayaw mo sa akin. Sabihin mo. Sabihin mo. Wala na, Pildi. Okay daw. Girl.
Third movie. La la la. Babe, run, babe. Yeah. PC. Okay, Papa. Ah, Daddy. Oh my God. Ando ka ba nagbanong sa? Bakit? Ito may number? Ano eh? Sarang kakulong nik. Ano, dili siya mag-inom og beer dali. Ha? Oh, niya. Naman na inom. Okay, sir. Sige kayo inom. Kakainom ron. Mang! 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 Dili siya mo inom og beer, Mang. Dili siya control. Ibot lagi ni mo na rin, ma'am. Wala man yung masaksak kami eh. Wala. Ang rep, nakaw po kami. Ako tag iyo, pistos na. Saksak na balik. Ayaw lang daw da. Ayaw lang daw da. Pag makasama daw ka. Wala man yung dagan mo dugo, sir. Wala mo dagan, no? Init kayo yung til. Wala sa nag-ane. 12. Tira sir? Sakit kamay. Nagamay.
Siya na yung kuwan sa party. Oo, kuwan, para family. Hindi pwede inuman siya ni Moron ba? Samot na eh. Pwede ka mo ato. Kaon. Kaon. Ay, lagi no. Kaon. Ah. Boss, siya ka, boss. Oh my god. Oh my god. Ganda ka may usaha. Bakit biyahe ron? Ato ko nito. Ato ka. Tinggal na tadi ka minom. Ay, isa lang kabaso. Tadi lanjut. Hindi lagi. Hindi lagi ka. Pas sa. Ay, lasa jud boss. Ay, jud alang-alangan eh boss. Kaya to pa nang gibungkag. Ore. Pagkil ni samot ba? Ayun, ikaw ang lamang loob boss. Oh, wala ko ba mga road. Pasayan, basta ini. Pasayan dito. Ah, ayaw. Agay. Alang ha? Wala bang loob? Oo. Oo. T1 F. Ano din mo? Sobra itong itong na. Ay, dito. Ano sakit kaya? Arthritis na sir. Puso arthritis yan ha. Ah, magagbalot? Mukha ko ko. Agay! Gata ka Hindi kayo balot. Ha? Bawal balot. Bawal ang balot. Nah, di ka kalakaw lugar na. Makalakaw dahil pero takingking.